Ngayong adlaw sa Ginoo mga igsoon. Dapat pa kita panalanginan sa Ginoo sa iyang pulong karong taknaha. Akong imbitahon ang tanan nga atong ablihan ang atong mga balang kasulatan sa Juan 4:22 ngadtos 24. Basahon nato aron makita nato ang atong paksa, ang ating theme, ang atong tumong karon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nagaingon na igsoon, kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi. Kami nagasimba sa among nailhan. Ay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Apan ang na taliabot o karon mauna nga ang tinuod nga mga magsisimba, magasimba sa mahan diha sa espiritu o sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa mahan nga maoy managsimba kaniya. Ang Dios espiritu o ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mao kini ang pulong sa Dios o ang uluhan sa atong topic karong buntaga may igsoon bahin sa pagsimba mao ang madawaton nga pagsimba sa Dios. The acceptable worship of God. Mag-ampo na may igsoon. Dalaygo namong amahan, hinaot pa nga ikaw gayud mo'y mahimaya sa among panagsimba, sa kada diha sa among pagtigom sa imong puloy-anan nga mao ang iglesia, ang tigom sa imong mga katawhan. Hinaot pa nga kini imong pulong karon may mag-iwag sa among pagpanabot, masabtan namo nga klaro nga unsay imong gisulti mo imong pagatumanon katungod kami nagasalig diha kanimo lamang. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Dunay pagsimba maigsoon nga gipangita sa Ginoo. Og doon na po'y magsisimba kaniya nga iyang gipangita og karon hitabo na nining bag-ong tugon. Pagsimba nga iyang gipalabi, gipangita og iyang gikahimutan. Subo sa importanteng tagaan ni nato dakong pagtahod, dakong pag-ila kay sukad sa paglalang sa tanang butang nining kalibutan hangtod sa katapusan sa panahon. Nakasentro gyud ang atong kinabuhi diha sa pagsimba og nakasentro sa himaya sa Dios ang igong pagsimba. Pagsimba nga gitudlo gyud sa Dios pinaagi sa iyong pulong mao ang Biblia. Apan nay makasulti nga naman og sincero day ko sa akong pagsimba bisa pag unsay pamaagi nako, bisa pag unsay akong pagabuhaton, di ba makapahimuot man na sa Dios? Iman iimig suon sa atong tekstong gibasa Juan 4:22 ngadto 24, dunay gipangita ang Dios nga tinuod magsisimba og tinuod nga paagi sa pagsimba. Dili sinseridad ang batayan o basihan sa pagka tinuod nato pagsimba nga angay makapahimuot sa Dios. Tungod dili kini mao ang iyang gipangita nga pagsimba. Tinuod pagsimba, Dios kinahanglan ang magklaro o magtudlo nini kanato. Dili ang hunahuna sa tao. Bisa pag-unsa pagkanindot sa hunahuna o pamaagi sa tao, kinahanglan adto gid sa Dios unsay iyang kabubuton. Kinahanglan dunay lig-ong biblikal nga sukaranan sa atong pagsimba. Kini ato karong hisgutan ang kamahinungdanon sa kibalo diha sa pagtukod o sa pagsimba. Primero, atong tan-awon o atong sabton ang tinuod pagsimba sa Dios. Primero, tinukod sa Dios, dili sa tao. Ang tinuod pagsimba, tinukod sa Dios, dili sa tao. Pagsimba nga acceptable kaniya, madawaton diha, iya kyo kining gitukod. Atong tagang example sa Biblia nga gitukod sa Dios nga magpabiling yung balaan og sagrado. Sama sa kaminyoon may igsoon, gitukod sa Dios ni siya mo'y nagtukod dinhi, dili tao mo'y magbuot ug unsaon pagminyo. Kay tungod
nakita sa Dios nga dili maayo sa usa ka tawo nga mag-inusara. Kinahanglan siya mo buhat og angayan makauban niya. Genesis 2:18 unsay gisulti didto. Og miingon si Jehova nga Dios, dili maayo nga ang tawo mag-inusara. Pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Kinsay mo buhat og katabang kanato? Ang Ginoo. Apan naa ang atong responsibilidad nga atong pangitaon kinsa katong mahimong kaparis nato nga sibo sa iyang kabubuton pinasikad diha sa iyang pulong. Busa ang pagsupak niini sa kabubuton sa Ginoo sala kay nagaingon ang 1:3-4 nga ang kasalanan mao ang paglapas sa sugo, maong pagsupak sa sugo. So gitukod sa Dios o kabubuton sa Dios ang magtiayon sukad sa sinugdan lalaki o babae. Kinahanglan gyud ang magtiayon mag-asawa, kinahanglan lalaki babae, Adam and Eve. Dili mahimo nga Adam and Steve. Dili gyud na mahimo. Supak na sa creation pattern sa Ginoo. Dili mahimo nga magtotoo usab mga sawa og dili magtotoo kana naagid na siyang pulong kay balutan ni ana magsuon. So busa kinsa may atong pagasundon pag-abot sa pag-asawa nga naagyod ang panalangin nga wala gid tay sala ang iyang gitukod nga pamaagi sa kaminyoon. Kaya magtiayon larawan sa balaang relasyon ni Kristo ngadto sa iglesia. Ang iglesia iya kining gibalaan. Wala kini tatsa. Unya siya ang ulo niini. Busa mausab ang magtiayon nga daw larawan sa relasyon ni Kristo ngadto sa iglesia. Kinahanglan magtotoo pareho. Kinahanglan naagyod ang pagkabalan pagsunod diha sa pulong sa Dios. Tin-aw nga pagkatukod sa Dios sa kaminyoon naagyod sa Biblia labi na ang atong pagsimba. Kay tungod ang pagsimba labaw sa tanan. Kay tungod kini alang sa iyang kahimayaan mga igsoon. Alang sa iyang kahimayaan, personal nga kahimayaan. Roma 11:36 unsay gisulti. Kay gikan kaniya og pinaagi kaniya og ngadto kaniya mao ang tanang mga butang. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Ang himaya sa Dios diha pinaagi sa pagsimba hangtod sa kahangturan, wa gyoy pagputol. So busa simbahon nato siya sumala sa iyang kabubuton. Sumala sa iyang gitukod dili sa mga klanlaing hunahon na sa tao nga ginganlan og syncretism nga kini sagol sa filosofiya sa tao o sa mga lain-laing tinuuhan sa relihiyon. Kini siya nangita og pagsimba o magsisimba kaniya nga iyang gisulti sa John 4:23-24 nga nagaingon na igsoon apan ang takna kaliabot og karon mauna nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba samahan diha sa espiritu og sa kamatuoran kay kini ang ginapangita samahan nga maoy managsimba kaniya kay tungod siya espiritu og ang magasimba kaniya kinahanglan gayud nga managsimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. So mao na maigsuon ang tinuod pagsimba tinukod sa Dios dili tinukod og tao. Ikaduha, ang tinuod pagsimba sa Dios haom sa iyang pulong o ang pasukaranan sa maong haom nga pagsimba mao ang iyang balaang kasulatan, ang iyang kasuguan. Sama sa pagsimba sa daang tugon, haom gyud sa kasuguan, wala gyud mitipas. Kay tungod doon nagdali tipas nga pamaagi diya sa pagsamba, sa paghalad diya sa templo, naagi silot, mamatay gyud sila. Tanawa ang gitudlo ni Jesucristo ngadto kag Moises ug unsay pamaagi diya sa templo alang sa pagsimba nila, sa pagpreparar sa ilang kaugalingon, ilang kasing-kasing og tanang mga butang sa sulod sa templo. Atong basahon Exodus 25 ngadto sa 8 ug 9. Nagaingon, og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala nila. Di ba mao man ni ang bagong tugon
nga ang Ginoo naghimo siya og iglesia, kadtong mga taong iyang giluwas mahimong balay, puloy-anan sa iyang espiritu, puloy-anan sa Dios. Mausab siya daang tugon. Mao ni ang prinsipyo. Sa versikulo 9, sumala sa tanan nga ginapakita ko kanimo ang panig-ingnan sa tabernakulo o ang panig-ingnan sa tanan nga mga galamiton ini. Mao kini ang pagabuhaton ninyo. Sugo sa Dios. Regulated by the Word of God, by the law of God, na kinahanglan tanang mga lihok, tanang sunod diha sa templo sa pagsimba, kinahanglan uyon sa kabubuton sa Dios. Exodus 29:35, nag-iingon, busa kamo kini ang pagabuhaton mo kang Aaron og sa iyang mga anak nga lalaki ingon sa tanan nga akong gisugo kanimo sa 7 ka adlaw pagahinon mo kini. Bisan pa katong nag-lead sa worship ang mga priest sina Aaron og ang iyang mga anak kinahanglan subay gyud diha, tukma gyud, haom gyud sa pulong o kasuguan sa Dios. Exodus 31:6-11 nag-ingon, og ako aniya karon akong gipili uban kaniya si Aholayab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak, sa banay ni Dan, og diha sa mga kasing-kasing nga mga makinadmanon sa kasing-kasing gibutang ko ang kaalam aron pagabuhaton nila ang tanan nga gisugo ko kanimo. Tanang leader, tanang mag-lead sa worship, tanang mo-worship, ang Dios mo'y naghatag sa ilang kasing-kasing og kaalam aron musibo ang ilang pagsimba pinaagi sa kabubuton sa Dios. Versikulo 7, ang balong-balong nga pagkatiguman o ang arka sa pagpamatuod o ang halaran sa pagpasinguli nga ana sa ibabaw niini o ang tanan nga mga kasangkapan sa tabernakulo o ang lamesa o ang iyang mga galamiton o ang lunsay nga tangkawan uban ang tanan nga mga galamiton niini o ang halaran sa insenso o ang halaran sa halad nga sinunog o ang tanang mga galamiton niini o ang dulang og ang tungtunganan niini og ang maayong pagkabuhat nga mga bisti og ang balaan sa mga bisti alang sa kang Aaron, mga saserdote, and so on and so forth. Kinahanglan gyud subay diha sa kabubuton sa Ginoo og unsa iyang disenyo, unsa iyang pamaagi, unsang mga butang angay buhaton diha sa sulod sa templo, kinahanglan gyud naa gyud sa pulong sa kasuguan sa Dios. Dios mo'y maghatag og kinaadman sa mga tao nga mobuhat niini. Tan-awon sa Exodus 36:1. Nagaingon, og si Bezaleel og si Aholayab magabuhat og ang tagsa-tagsa kata tao nga makianadmanon sa kasing-kasing nga kaniya gibutang ni Jehova. Ang Dios mo'y nagbutang sa kasing-kasing sa mga tao nga magdisenyo, maghimo nining pamaagi sa pagsimba. Ang Dios mo'y naghatag niya kinaadmanon na igsuon nga kaniya gibutang ni Jehova og kinaadman og salabutan aron may balokon unsaon sa pagbuhat ang mga tanan nga buluhaton alang sa pag-alagad sa balaang puloy-anan sumala sa tanan nga gisugo ni Jehova. Dios gyud mga igsuon ang nagtukod, nagplano, nagpahimo niini kay tungod iya kining kaugalingon, iya kining kahimayaan. Karon, doon nang gali mo tipas niini. Sa lagyod na, 1 John chapter 3:4. For sin is the transgression of the law. Di ba? Kasuguan sa Ginoo na. Busa, may panghitabo nga dunay misupak niini. Sincero ang ilang pagsimba, ang ilang paghalad dito sa templo, unya sila kauban pagyud sa banay sa mga saserdote nga anak ni Aaron. Mga igsoon, unsay nahitabo? Leviticus 10:1-2. Nagaingon, og ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si Nadab og si Abayo, ang tagsa-tagsa kanila mikuha sa iyang insensaryo o gibutangan nila og kalayo kini. Og ang ibabaw niini gibutangan nila og insenso og na naghalad sila sa tubangan ni Jehova sa lain nga kalayo. Sincero, tinuod.
Unya napagyud nila ang awtoridad nga sila gyud mo musimba mughalad sa Ginoo apan laing kalayo ang ilang gigamit. Ang kalayo diya sa taliwana sa altar angay anha magduslit tanang mga insenso tanang buhaton nila nga sunugon. Kanang kalayo gikan na sa langit. Nga iyang gipaubos na sa Ginoo giduslitan katong kanang sa kining kandila o kahala o kanang lampara man kahana naigsuon aron ang tanang magasimba anha gyud magdugkit apan magpasindi og ilaw apan kining duha si Nadab ug Abihu sila mga pareanon mga dinihugan oh, og sincero ang ilang pagsimba apan sila'y nagduslit og laing kalayo gawas sa kalayo naggikan sa Dios. Unsay natabo kanila? Nagiingon, basahon nato og balik maigsuon sa bersikulo 1. Og ang mga anak nga lalaki ni Aaron siya Nadab ug Abihu ang tagsa-tagsa kanila mikuha sa iyang insensaryo og gibutangan nila og kalayo kini. Og ang ibabaw niini gibutangan nila og insenso og naghalad sila sa atubangan ni Jehova sa lain nga kalayo nga wala gayud niya ikasugo kanila. So busa, versikulo 2, og may migula nga kalayo gikan sa tubangan ni Jehova nga milamoy kanila og nangamatay sila at tubangan ni Jehova. Tinuod na, may igsuon. Namatay sila. Why? Sa New Testament, Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. So busa, kung kita man nagsimbahay karon, kinalansibog yun tadiha, pinaagi, pinasikad sa iyang pulong dili sa atong tawhudong pamaagi. Bisa pag-unsa kanindot, bisa pag-unsa ka mahal kini. So tanaw nato ang pagsimba sa bagong tugon. Ikumpara nato ang pagsimba ni adtong daan nga nagpadayo na sila gikan ngadto kang Moses hangtod na sa bagong tugon kaya ngadto sa mga Hudyo o sa mga Samaritanhon. Tanaw nato John 4:20 to 22. Sa daang tugon, unsay ilang importansya basta sila musimba adtong mga Samaritano o mga Hudyo. Nagaingon. Miingon ang Samaritanong babae nga kaistorya ni Kristo. Ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi niining bukira. Kinsa unsang bukira? Mao ang Gerizim, no? Bukid nga nagtuo sila nga nagpakita ang Dios diha dito. So busa ilang gitukuran kini og lugar nga diha sila magsimba. Mingon siya, ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi niining bukira. Apan kamo, gitudlo sa babae si Kristo, iyang mga kaliwatan, mga Hudyo, magaingon na sa Jerusalem ato ang dapit diin kinahanglan ang mga tao adto magasimba. Kami diri sa Gerizim, kamo mga Hudyo adto mo dito sa Jerusalem. Tinuod man na. Apan, may tubag si Jesus. O si Jesus miingon kaniya, babae, tuuhi ako. Nga naman, kaya si Kristo nagtudlo na og pagsimbang nga gipangita sa Dios. Karon nining bagong tugon. Babae, tuuhi ako. Taliabot na ang takna. Nga kamo, magasimba samahan, dili lamang dinhi niining lugara, ining bukira ninyo. Bisan pa ang bukid sa Jerusalem, nga gisimbahan sa mga Hudyo. Kamo nagasimba sa wala ninyo ilhi. Tanawa? Wala sila kaila sa tinuod nga Dios apan dito sila nagsimba sa Gerizim. Kami, mga Hudyo, iyang giangko ng tibuok Hudyo, nagasimba sa among nailhan. Nakailang tibuok Hudyo nga sila nagasimba sa tinuod nga Dios. Ay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Nagaingon ng Ginoo. Sa mga Samaritano, importante nila ang lugar kaayo. Dili sila makasimba kung dili sila makaadto sa lugar sa Gerizim, bukid Gerizim. Ang mga Hudyo di po sila makaangko, di sila makasimba kung dili sila mangadto sa Sion, sa Jerusalem. Apan pag-abot kang Kristo, iyang gipapas ning hunahunaa o mga kinaihan sa mga managsimba dito sa mga Samaritano, bisan pa sa mga Hudyo na nakailang tinuod nga Dios. Mingon si Kristo sa 23, apan ang takna
taliabot og karon mauna ay miabot na si Kristo. Nga ang tinuod nga mga magasimba samahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Dili na importante ang lugar. Dili na importante ang pisikal na makita. Dili na importante ang unsay buhaton diha sa sulod sa templo. Mga unod nga buhat. Nagingon si Kristo, tinuod nga mga magasimba samahan diha sa espiritu ug kamaturan kay kini ang ginapangita samahan nga maoy managsimba kaniya. Nga naman nangita man ng Ginoo og tinuod nga pagsimba kay tungod bisan pag naay kasuguan didto sa daang tugon wala nila kini mahimo. Nagoy pagsupak. Labi na sa bagong tugon nga wala gyud kaila ang mga tao sa Dios. Bisan pa nga ni sa mga Hudyo na kaila sa sila sa tinuod nga Dios apan gikuha ni Kristo mang importansya kundi ang pagsimba kinahanglan sa espiritu o kamatuoran. Nganuman, kay ang Dios espiritu o ang magasimba kaniya kinahanglan man nagsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Now, kinsa man ni makasimba sa espiritu maigsuon? Sumala sa atong natun-ana. Walay tao makasimba sa espiritu gawas kung siya gianak usab sa espiritu. Nga naman? Katungod ang kasing-kasing sa usa ka tawo nga makasasala diha sa pag-anak kaniya sa espiritu, ang iyang kasing-kasing, usay kasing-kasing, ang iyang gugma, ang iyang desire, ang iyang pagbati, ang iyang paghukom, alis dana bag-ong kasing-kasing aron ang kasing-kasing iya nang mahigugma. Unyang espiritu, unsa man espiritu, mao ang kinaiya, ang iyang pamatasan, bag-uhon ang iyang pamatasan, haom yun diya sa iyang bagong kasing-kasing. So ang kasing-kasing o iyang pamatasan, usa na sila sa espiritu, o kining sa nanginabuhi sa espiritu, magasubay na diha sa kabubuton sa Dios, sa iyang balaod. So kinsa itong makasimba sa espiritu? Kadtong mga taong gianak sa espiritu. Ang Dios mo ay nagbag-o sa ilang kasing-kasing o naghatag og bag-ong espiritu. Ang Dios naghatag kanilang kahimuan sa pagtuman sa iyang balaod. Nag-iingon 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kinsa katong anak ang Kristo bag-o siyang binuhat, wala na ang daan tanan na nga bag-o. Mao ni ang pagsimba o managsimba sa espiritu o kamaturan nga gipangita samahan. Dili bisan kinsa-kinsa. Subusa ang atong pamaagi sa pagsimba, dili pamaagi sa mga dili taong espirituhanon. Dili kinahanglan sa tao, una-una sa tao, kinahanglan subay sa kamatuoran. So ang pagsimba pinaagi sa autoridad ni Kristo kay tungod kita na naman kang Kristo. Nagaingon sa Mateo 28, sa dihan nga panahon ng ang Ginoo Jesus, maingon siya. Og si Jesus biduol sa bersikulo 18 ngadto 20. Og si Jesus biduol mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang gahom sa langit og sa yuta. Gahom meaning to say authority. All authority, tanang otoridad na gihatag na sa anak. Subusa adto ta mamina. Adto ta mo subay sa iyang sugo. Bersikulo 9, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ng tanang kanasuran. Kay kun dili himuong tinun-an ang tanang mga taong misalig kang Kristo, misalig sa Dios, dili sila makasubay sa kabubuton samahan. Subusa primerong ang aron sila mahimong tinun-an, tinuod nga tinun-an, mag-under sila, magpailawom sila sa bautismo, sa sugo ni Kristo nga magpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Bautismado na sila. Kinahanglan sila pagkatudluan, tigumon sila sa usa ka lugar ka iglesia. Aron nagaingon diha sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So mao kada maigsuon ang gipangita sa Dios nga magsimba na agyud diha magpa-under na gyud sa authority ni Jesus Christ. Og tudluan ang tanang mga tinun-an
sa iyang pagtudlo sa mga apostol sa tanang butang. Tanang doktrina, alang kanato mga tinun-an, kinahanglan itudlo gikan sa mga apostol. Busa ang atong iglesia nagbarog diha sa doktrina sa mga apostol, mo nang gitawag ang atong iglesia nga apostolic church. Kay tungod dili ta mo dawat og mga pagtulun-an gawas sa hunahuna sa tao. Kinahanglan sulod yun diha sa Biblia, pinasikad sa mga doktrina sa apostol. Kay tungod mao kini giingon sa Efeso 2:20. Kamo mga tinukod, disaman ta itukod, ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles. Ang atong pagtulunan, ang atong pagpanginabuhi, ang atong pag-aplikar sa pulong sa Dios kinahanglan based diha sa doctrines of the apostles. Unya ang doctrine of apostles, ang pamag-ang niini, ang batong pamag-ang o ang naghatag kanilang pagtulunan mao si Jesucristo. Busa Efeso 2:20 nag-ingon, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o mga propeta, nga niini si Jesucristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. So busa, sa tanan natong pagpanginabuhi, sa atong pagsimba, kinahanglan magbatay ta, mag-base ta diha sa pagtulunan sa apostol, kay mao kini gitagani sa Kristo og awtoridad nga magpakuyanap sa aming balita, tudluan ang tanan nga mahimong tinun-an og magpa-undergo sila diha sa pagpalambo sa ilang kaalam og pabalig-on sa ilang pagtuo. Subusa sa panagtigom, dunay upat ka haligi. Ang kinahanglan mahitabo diha sa panagtigom alang sa pagsimba. Atong basahon Acts chapter 2 verse 41 to 42. Sa diha nga mikuyanap na ang ebanghelyo, daghanay misalig, daghanay libo-libo na, karon kinahanglan silang tigumon, ug sa tigom mahitabo ang upat ka haligi. Lig-on nga iglesia, dunay upat ka haligi. Atong basahon. Buhat kapitulo 2 bersikulo 41 ngadto 42. Og unya gibautismohan kadtong mga misagup sa iyang pulong, og niadtong adlaw may mga 3,000 nga ka mga tao nga nahidugang kanila. So sila karon 3,100 na 20. Kitungod mamuntoy primerong iglesia katong 120. Og milahutay timani, milahutay meaning to say, milahutay galinga present active indicative kinigyud imong kaugalingon nagpadayong gyud ka, milahutay gyud ka hangtod sa kanturan sa unsa man. Primero sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostol. Hearing of the preachings according to the doctrines of the apostles. Naagyod ang preaching diya sa pagsimba. Mao gyud nay primerong haligi. Ikaduha, milahutay sila sa pakigambitay uban kanila. Doon nagyoy fellowship of the brethren. Fellowship. Nagyod ang sharing diha. Kauban na ang lunch fellowship, anhag yun maniudto. Tapok din na siya, di na sila magbuwag diha sa panimbahong sa iglesia. Dili magkatag-atag, ato suroy-suroy, wa pagali ang time sa sunod nga second service, hala suroy-suroy, tanaw sini, tanaw nga to sa mall, suroy-suroy ka, dili mahimo. Nagyod ang fellowship of the brethren inside the church, the local church. Nagyod na ikaduhang haligi. Ikatulong haligi, doon na ang may lahutay sila sa pagpikas-pikas sa tinapay. Wala ibutang diya ang lahutay kay tungod ang breaking of bread o ang tipik-tipik wala dili ni adlaw-adlaw atong pagabuhaton. Mahimo sab apan do nagyud kinahanglan mas maayo kung talagsalan sa usa ka buwan aron mahinangop ang tanan. Ikaw pat nga ligi mao ang mga pag-ampo. Dili ni pag-ampo nga sulti kung dili kini mag-ampo naglarawang kini sa tigom sa lugar. So busa ang Kristohanon kinahanglan maminaw preaching, kinahanglan makig-usa diya sa fellowship of the brethren aron mapalig-on siya, kinahanglan naagyud siya sa tipik-tipik o ikatupat naagyud siya sa prayer meeting. Prayer meeting mao kana ang haligi sa usa ka lig-on og biblikanon apostolic church. Kanang upat kahaligi sa iglesia. Unya, ang panagtigom may igsuon, daghang panagtigom sumala sa kasabutan sa iglesia, apan naagdud ang espesyal nga pagtigom mao ang pagtigom sa pagsimba. Unsang adlaw?
kinahanglan gyud tukma sa diha sa makita nato sa Biblia. Ang adlaw sa Ginoo maong pagtigom diha sa adlaw sa primerong adlaw sa semana. Unsa man ang primerong adlaw sa semana? Domingo. Ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Karon, ang panagtigom sa mga Kristohanon, mga espirituhanon nga tawo nga gianak sa Espiritu sa Dios, naagud sa adlaw sa Domingo. Primerong adlaw sa semana. Basahon nato 1 Corinthians 16:2. Nagaingon, sa nahaunang adlaw sa matag semana, ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin o magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inig-abot ko diha dili na kinahanglang himuon pa ang pagpaamutay. So first day of the week, that is Sunday, the Lord's Day, kinahanglan anha gibuhaton ang giving, no? Giving, love offering man nato, no? Giving and love offering kada Domingo gyud na. Acts 20 verse 7. Og sa nahaunang adlaw sa semana, mao na ang first day, nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Na ang Lord's Supper. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw, buot ni Pablo nga pagkaugma mulakaw na siya, ingon diha, nakigsultihanay siya ng Greek word dyan, he preached. So, siya nag-preach kanila og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi tanawa pagkataas nga walig yun na. Apan wala goy walay may buhi didto mga kaigsunan, nagpabiling gyud sila bisa pag unsa katas-on kay tungod ilang gimahal ang pulong sa Dios. So primerong adlaw, Hebreo chapter 20 verse 24 to 25, unsay gisulti? Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usag-usang ngadto sa paghigugma og sa mga maayong binuhatan sa dili pagbiya sa atong panagtigom. Kana inassume ka kina Domingo og sa lain pa natong tigom prayer meeting sa atong Lord's Supper bisan pa sa atong fellowship, bisahay na atay mga na atong bakasyon, puros mga kaigsunan, fellowship of the brethren, dunay family gatherings, family lang gyapon, fellowship of the brethren, doon natay picnic, unsa may buhaton natong kasabutan, balaan kining kasabutan, naagud ang tanan, no? So busa nagaingon din sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila. Guol kayo, subo kayo, nga doon naging musupak, dili mo tigom sa iglesia. Hinunua sa pagdasig sa usag-usa, sa ilabi na gayod, sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom, nagkahidoon na. Isultig yun ni balang espiritu nga naagi hukom sa mga taong misupak yun, diha pinaagi sa kabubuton sa Dios, pinasikat sa iyang pulong. So ang una og tinuod nga mga Kristohanon nagtigom para sa pagsimba sa primerong adlaw sa Domingo, mao kana ang Domingo sa semana, dili sa Sabado sama sa mga Hudyo. Nga naman, tungod kay ang mga Hudyo nag-obserbar sila sa daang tugong binuha, the old creation, dito sila naglangtaw. Apan ang mga Kristohanon nag-obserbar sa bag-ong binuhat sa new creation, unsa man na ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Kay ang tanang tao nga musalig diha, ang tanang tao pagabanhawon pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. 1 Peter chapter 1 verse 3. Okay? Sa primerong adlaw sa semana, gitawag ni nga Lord's Day, sumala isulti ni John the Beloved sa Revelation chapter 1 verse 10. Sa adlaw sa Ginoo, that is Sunday, diha ako sa espiritu og gikan sa akong luyo na dungog ko ang usa ka makusog na tingog nga daw trompeta. So kanang adlaw sa Domingo, which is the new creation, mao kana ang Lord's Day. Karon may igsuon, daghay programa sa sulod sa panagsimba. Usahay ang mga programa wala gyud masulat sa Biblia. Apan ang Biblia, ang Kasuguan, naghatag yung detalye og unsay mga buhaton, unsay mga activities sa sulod sa pagsimba diha sa puloy-anan sa Dios. Ang Biblia gyud naghatag dinhi. Primero, unsa may kinahanglang makita nato sa atong pagsimba. Primero gyud
Atong basahon sa ang 1 Timothy chapter 14 verse 15. Nagaingon tugo ni Pablo ngadtong Timoteo. O kung say buhaton ni Timoteo samtang wala siya tuwa sa bilangguan, kung say buhaton sulod sa iglesia. Nagaingon siya, ginalauman ko nga sa dili madugay mahianha ako kanimo apan gisulat ko kining maong mga tugon aron nga kun malangan man o galing ako, ikaw Timoteo mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Gawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios sa pagsimba ni nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi o ang panalipod sa kamatuoran. So duag yung gisaysay gyud unsaon kining paglihok diha sa sulod sa iglesia. Tanaw nato igsuon primero unsay kinahanglang mahitabo sa iglesia. Primero ang pagwali sa pulong sa Dios. 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4. Sa tubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi og sa mga patay og pinaagi sa iyang pagpadayag og sa iyang ginharian, ako magatugon kanimo niini. Iwali ang pulong. Iwali ang pulong. May kahigayunan ka o wala, magmadasigon ka niini sa pagwali. Himua ang pagpamalandong, ang pagsaway o ang pagpamadlong diha sa tumang ilubon o sa pagpanudlo kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tao mga dumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan hinunua aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog sila ilirong pag-aalirong og mga magtutudlo nga magahapuhap kanila sa ilang na nagkatul nga mga dalunggan o ang ilang dulunggan ilang ilingiw gikan sa kamaturan o ipaabong ngadto sa kasaypanan mga igsoon. Nagyod ang pagwali sa pulong. Sa pagwali nato atong kasing-kasing bisag di nato isulti sa atong nabil nga amen tinuod ka na ang atong kasing-kasing gyud nagasimba og dungan gyud na. Amen. Sa maayong pagwali, pangadlong, pagtudlo sa maong pulong sa Dios. Number 1 gyud na ang Ginoo musulti sa atong taliwala pinaagi sa wali sa iyang pulong. Ikaduha, unsay makita pa natong aktibidad nga angay mao ni bahagi, mao ni parte sa atong pagsimba sulod sa puloy-anon sa Dios. Ikaduha, mao ang pagbasa sa balaang kasulatan. 1 Timothy chapter 4 verse 13. Kugihi, no? Kugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan. Magbasa kuno ta ngadto sa kapunungan, adto sa atong sa kongregasyon. Mo nang sa atong pagsimba nagyoy reading of the scripture, napoy reading of psalms, and lain po tong reading of Word of God for preaching. Kinanglan ang pagbasa sa kasulatan, magikanta sa Genesis hangtod mahuman ang Revelation. Unya balik na sa Genesis hangtod mahuman ug kapila taman mabuhi pa ning kalibutan nabasa natong tanan ang tibuok Biblia. Kugihi kuno 1 Timothy chapter 5 verse 27, magatuon nako kaninyo, magatugon ako kaninyo tungod sa Ginoo nga kining sulata kinahanglan basahon ngadto sa tanang kaigsuonan. Mao ni gisulti ni Pablo. Kining sulata, kining Epesos nga gisulat sa mga apostol basahon sa tanang kaigsuonan. Revelations 1:3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya o bulahan ang mga magapatalinhog o magatuman sa nasulat niini kay ang panahon haduol na. Importante kayo ang sentro sa atong pagsimba mao gyud ang pulong sa Dios, pagwali o pagbasa. Unsa pa may kinahanglan makita natong parte sa atong pagsimba? Ikatulo, ang maong paghatag. 1 Corinthians 16:1-2 atong gibasa ganiya. Og may tungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia mao usab kini ang inyong pagabuhaton. Sa nahaunang adlaw sa matag semana, that is Sunday, ang matag usa kaninyo kinahanglang magagahin og magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron nga inig-abot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pag-amutay. Dili na himuon ang pag-amutay sa unsang pamaagi naapoy sinabutan. Apan kung kini
hatag ngadto sa Dios for God's glory, for obeying His word, it must be Sunday, worship day. Mao na ang hatag, mao ni aktibidad nga atong pagabuhaton sa pagsimba, anha makasentro. Ikaduha, pagampo. 1 Timothy chapter 2 verse 1. Karon una sa tanan ako magaagdang nga ang mga muyo, mga pagampo, mga paghangyo o mga pagpasalamat kinahanglan paghimuon alang sa tanang tao. Nasab ang ating pagampo. Usay mag-lead diha sa pulpit nga mag-ampo apan kitang tanan naggapo sa usa ka kasing-kasing umutubag amen. Revelations 5:8 nagaingon og sa nakuha na niya ang basahong nilukot, ang upat ka mga buhing binuhat og ang kaluhag upat ka mga ansyano mihapa sa tubangan sa kordero nga ang matag-usa kanila nagkupot og alpa og sila may mga bulawang panaksan nga napuno sa insenso nga mao ang mga pag-ampo sa mga balaan. Tanawang unsa kay importante ang pag-ampo nato sa mga balaan daw sama sa usa ka bulawan nga naa diha sa panaksan nga kini ihalad ngadto sa Dios og ang alinyo ni humot kaayo tubangan sa Dios. So nagyod ang pagampo. Unsa pa man ang mga pag-awit. Pag-awit og mga himno, pag-awit og mga salmo, wala gyud isugo sa doctrine of the apostles na sininggitay, magniluksuay, magsayaw tsatsa, bugi, tango, wala gyud. Inay ang gisulti dinhi pagtudlo sulod sa iglesia Colossus 3:16. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud diha kaninyo. Kinahanglan ang pulong ni Kristo pinaagi sa awit, pinagi sa pagwalay, pinagi sa pagbasa, pinagi sa pagtudlo, ana gyud magpuyo gayud kaninyo. Sa magatudlo ay og magatinambagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam. Tanang paalam. Na kinahanglan each one of us edify oneself. Kinahanglan magtinud-anlay ta. Naagyod bisan pamaagi sa imong pagpanambag, pinaagi labi na sa pag-awit. Kinahanglan muawit ka nga kinasing-kasing nga madungog ni sa nga dili magtotoo, malupnay ang ilang kasing-kasing mao dinhi pagsimba sa Dios, mo ni pag-awit sa Dios, dunay kaalam. Og sunod pa sa atong gibasa, og sa mag-aawit ka mo og mga salmo, og mga alawiton, og mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Kinasing-kasing pag-awit og salmo, pag-awit og himno, og pag-awit sa mga espirituhanong awit. Espirituhanong awit sama sa mga awit karon nga ilang gi-compose nila ni John Wesley, na tanang pang mga singers, mga gikan na sa ilang testimony sa ilang buhi espirituhanon kay natabo na nga naapoy uban nga salmo gyud mao pagkakantahon, naagyod ang mga hymns atong pagkakantahon. Dili kasamo, dili kay ingog suwagit hugyaw. Amen. Wala na itudlo sa mga apostol. Korinto nagbuhat na samo kayo ang ilang pagsimba. Mo nang nagtudlo, gi-rebuke ni Pablo ang ilang pamaagi kay tungod punong sila sa gasa apan nagkalanlain silang paggarbo sa ilang gasa mo sa gubot kayo ang ilang pagsimba. Laing topic na maigsuon. Unsa pay sunod, maigsuon sa pag-awit. Maigsuon. Kinahanglan gyud nga sa atong pag-awit, Hebrews 13 verse 15, og pinaagi kaniya himuon ta sa kanunay ang halad sa pagdaig ngadto sa Dios. So sa kada kanta nato diha sa himno og salmo atong pagdaig ngadto, muratag nagharana sa Ginoo ngadto kaniya. Sa ato pa sa bunga sa mga ngabil nga nagaila sa iyang ngalan. The fruit of our lips, giving thanks unto God. Kay tungod kinigikan sa atong kasing-kasing pagharanan nato diha sa atong Dios. So kinahanglan gyud naagyod ang pagsimba haom diha sa iyang sugo sa kasulatan, haom sa kinabuhi natong espirituhanong bag-ong binuhat sa Dios. Sa pagsimba dili isentro ang mga butang o mga lihok natin sa atong kaugalingong katuyuan, sa atong pagbati. Dili ta musimbag emotion, dili ta musimbag entertainment diha sa mga musika, sa mga choir diha nga
pagkadaghang choir o gaawit, dili ka na, dili entertainment ang atong pagsimba, kundi to entertain, to bless the Lord, to give thanks to God. Mo ni katuyuan sa atong pagsimba, dili katuyuan alang kanato, kundi alang sa Dios. Let us bless the Lord with our singing, with our heart, the fruit of our lips, giving thanks unto God. Kinahanglan gyud mga igsuon, mao kana ang pagsimbang madawaton o madawat sa Ginoo, acceptable worship of God, tinukod sa Dios, pinahaom sa iyang kasuguan. Kung tinukod sa Dios ang pagsimba, simbahon nato siya, pinaagi sa iyang kabubuton. Dili sa atong programa, dili sa atong pamaagi, dili sa atong gusto aron makadanitag mga tao. The truth, ang truth gyud kinahanglan mo'y makadani sa mga tao. Dili nato pagakuhaan ni pagadugangan ang kasuguan sa Dios, ang pulong sa Dios. Tahuro nato, simbahon nato ang Dios, higugmaon nato aron siya maoy mahimaya sa atong kinabuhi. Nagyod ang pagpaubos. 1 Corinthians chapter 14 verse 33, ang Dios dili Dios sa kasamo. So therefore, 1 Corinthians 4:40, tanang pagsimba nato, himuon nato in decent and order. Decente o order gyud ang atong pagsimba kaniya. Tinuod ka bang manimbahay sa Dios? Buot ba nimong sayaw-sayawan, singgit-singgitan nimo ang Dios sa iyang atubangan? Nga ang Dios balaan, nga ang Dios God of peace, God of order. Kung autoridad nato mao ang pulong sa Dios, pailawon ta nini nigsuon. Let us worship God in spirit and truth. Spirit kay tungod kita gibag-o na gianak nga ta spirito. So we can offer an spiritual worship according to the truth nga iyang gitudlo kanato. Dili ta mosimba kaniya gawas sa iyang kasubuan. Dili mahimo ang pamaaging syncretism, sagol-sagol sa filosofiya o kalanlaing tinuuhang relihiyon. Magpasakop ta sa iyang kabubuton. O ang iyang kabubuton naisulat sa iyang balaang kasulatan. Mao kini ang pagsimba sa Dios, madawatong pagsimba sa Dios. Magamputa mo igsoon. Dalay ko namong amahan. Salamat sa imong pulong kay tungod nagaingon si Kristo sa John 8:31-32, kung kami magapadayon sa imong pulong, sa iyong kamatuoran, tinuod kami imong mga alagad. Kay tungod masayran namo ang kamatuoran o ang kamatuoran mo'y magahatag namong kagawasan sa tanan namong kasaypanan, sumusa kami magatubo malig-ong gyud diha sa pag-ila kanamo, sa paggugma diha kanimo, pinasikad diha sa pagsimba nga imong gikahimutan. Lord, tudloi kami mga katawhan na kami magasimba gyud diha sa espiritu ug kamatuoran. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.